Ya, bangun. Ang sama. 50 na, 50. Kasi 50. 50 na ba? 50 na. Bangun sa. Ay, sige, bangun na. Ay, 50 oh, tanawa. Tanawa. Bangun ba? Kasi 50 ba oh? natulog ko nga. Ay, sige ka. Bangun ba? Bangun. 50 oh, 50. 50 na. Tanawa ng 50 oh. Parang matulog ko 50. Bangun na ba? Bangun. Asa ba na? Bangun ba? Ay ba? Bangun. Anong ko ba? Bangun. 50 na ba? 50 na ba? Bangun ka ba? Ay, bangun. Alipong na ko ba? Bangun. Asa ba na nga? Ba? Kuan nga natulog ko. 50. Bangun na ba? 50. Bangun ba? Bangun. Ha? Di ka mo bangun. Bangun ba? Asa ba kuan mo, ha? 50 na tao. Asa 50? Tanawa 50. Milyang 50K. Asa pamilyang 50K? Tanawa. Pamilya 50. Pamilya na ta. 50K na. Hindi sa pamilyang 50K. Tanawa. Tawa oh. 50K tata. 50K. Pamilya 50K. 50,000? 50,000 na taga-pamilya? 50,000. Kinsa man ni sila? Tanawa diha na yung mga pangalan. Di madalag scroll kating dagana. Bisang pagtabangan nato na oh, tanawa. Pamilya 50K na. Muna gusto na ako nga mo bangon on ta ka. Dapat makaibalo sila. Ngayon sa Nga 50K na ta. 50K na kita. Magpasalamat ta. Magpasalamat ta. Magpasalamat ta. Asa si Hari? Pakita ko sa Hari. Asam bata. Pakita ha. Isa to. Aray. Asipulon. Matulog kung balik. Hoy. Pakita sa Hari ha. Kinahanglan na si Hari karon kay magpasalamat ta sila ha. Pakita, matulog kung balik. Uy, kalaagan. Pukawa kung balik kung mamut ha. Si Hari. Bantay lang yung ka. Asa na ka tari? Asam tong bata ato basig naar to yung tago. Hari. Yan lang kay. Aton sana ako sa bis wifi basig naa dito. Asam bata. Agad. Asa magagingan? Asa magagingan bata ka? 50K na. 50K. 50K. Unsa may 50K? Ara, say pasura ni. Oh, 50K na oh. Tanawa na, tanawa. 50K na. No, adiadan. 50K. 50K. Magpasalamat ah. 50K. Hedan. Tara, atong supply na pasalamat. Uy. Brother. 50K na ta. Buka. 50 ka. 50K na ta. 50K na ta sa YouTube ah. 50K na ta sa YouTube. Mata ba, mata. 50K na ta. Ha? 50K na. Punya 50K ha? Punya 50K ha? Punya 50K ha? Mata. 50K na ta. Ano mo siya katawa Hari? Ang sa tungkwan. Ada rin ito no? Guys, ito naman ito rin guys. So, din may karon kay isa rin ko tawa. Diba? Magpasalamat ka tama. Guys, katang no, kaning gusto namang ipaabot ang pagpasalamat sa inyo ha, sa kung kinsa man tong mga pamilya na namo dire sa YouTube no, sa kaning channel Mr. Atang. So wala ko na-expect na mabot og 50,000 ka subscriber. 50K subscriber namin. Dili na mahimong tungod kung wala mo. So, daghang kayong salamat sa inyo. So wala kayo ko na-expect na to, pero niabot yun. So unang-una, salamat yun kayo kay Jesus. Lord, Tama, Jod. salamat kayo sa Isa ra gyud Paghatag ko kay Masalamatan. Balo. Nasa itaas.
everyday sa mga ginabuhat. O kalig-on po. Yes. Then ikaduha ka mo. Salamat kayo sa inyo ha. Dili na ko may isa-isa, dili na mo may isa-isa kung tingsaman mo. Kung part ka sa Mr. Atang. Salamat. Daghang salamat sa imo. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Og sa ato ang tanan Oh nya. sa family of Mr. Atang og sa isa ka channel, Boy Atang Vlogs. Napo na may isa ka YouTube channel, vlogging channel mo, Boy Atang Vlog. So paki-visit na lang. Guys, ayun yung skip ang advertise para makatabang mo sa mga din. Unsa tawag kay ato Gibhart? Itong ingon ay Advance Happy New Year. Advance Happy New Year and late Merry Christmas. Advance Happy New Year to everybody. Good vibes lang tayo. Ano pang sabihin natin? Hari, anong Unsay, message mo sa atong pansari sa mga unsay imo ma-message mo sa Mr. Atang family. Unsay special Salamat sa inyo tanan sa pagsuporta namo. Salamat. Ora? Ikaw Gibhart, ano sabi mo sa Ako masulti no sa mga part sa Mr. Atang ug sa Boy Atang Vlogs. Daghang kayong salamat dahil sa inyong pagsuporta sa amo. I hope nga pabilin gihapon mo nga maging part sa amo ang pamilya ug sa amo ang Boy Atang Vlogs. ug salamat sa suporta ug unta kanang stay strong lang Stay strong sa family Kaatang ug Boy Atang Vlogs. Okay, so ang Boy Atang Vlogs vlogging channel ora. So, ako na pod. Ikaw. To our co-actor Gibhart, and to be followed by key actor. And syempre sa mga nangtanaw diha, good day. Kada guys, no, pabili ng gyapon mo pagsuporta sa mga niya. Road to, I hope nga sunod tuig bisag 50k lang gyapon madugang, so at least mag 100k na ta. Then maka silver play button ta, then I hope nga tuloy-tuloy yung suporta sa buha. Then wala na may daghang kaya ang importante magpasalamat mi sa inyo. Dili tungod niyo wala na abot kidani. So kining tanan among ibalik ang dungog ug himaya sa Ginoo. Diha lang gyud sa iya ha. God bless everyone and advance Happy New Year. Happy New Yeah! Yes! Sabay-sabay. Happy New Year! from Mr. Atang and sa isa ka channel di ay. Boy Atang Vlogs. Boy Atang Then happy 50. Happy 1, 2, 3, go. Happy 50K! Subscriber! So, babos, good night, God bless all. Salamat kayo! Then, kung saan niya ito, vlog, ito ka pala, talaga nung yaw-yaw na rin. Salamat, guys, love you all. I love you all. Sign